Sa kinatibukan na himong hapsay ug malinawon ang barangay ug SK elections nga gipahigayon dinhi sa Central Visayas base sa assessment sa COMELEC, PNP ug AFP. Hinuon adunay mga nadakpan nga nakalapas sa lagda sa eleksyon. Sayra nato ang detalye. Gipadayag ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare, ang spokesperson sa Police Regional Office 7, nga wa sila'y nadawat nga mga bayolenteng panghitabo sukad nagsugod ang eleksyon. Hinon adunay mga nadakpan nga mga malapason sa lagda sa COMELEC sama sa 29 ka mga nag-inom sa nagadaiyang dapit sa Riyon 7, ilabi na sa Sugbo. Aduna usay siyam nga nalambigit sa vote buying. Hinoon imbestigahon pa kini. Gisusi pausab nila ang gikatahong harassment sa Dumanhog ug Argao. Sa Negros Oriental High School, usa sa labing dakong voting center, gipon sisukan ang help desk sa PPCRV volunteers nga mugiya sa precinct o cluster number sa botante sa ubang mga eskwelahan sa Dumaguete City. Nahimong hapsay rasab ang eleksyon. Sa pagtapos sa botasyon, paghulagway sa kapulisan, nagmalinawon sa kinatibukan ang pagpahigayon sa piniliay sa lalawigan. Sa probinsya sa Bohol, kapin 981,000 ang mibutar alang sa barangay and SK elections. Kasagarang nasugatan nga problema ang pagpangita sa pangan sa precinct numbers. Matod sa PNP Help Desk, way dakong problema nga nasugatan sa pag-abli sa butuhan. Sa barangay Kanatuyom sa lungsod sa Siquijor, sayo pa lang sa buntag nagpangita na ang pipila ka botante sa ilang pangan sa registered voters. Dili man hinuon dasok sa mga tao apan pasensyosong naghuwat ang mga mubutar nga naglinya. Gisusi sa mga teacher ang mga balota aron usab basiguro nga way kakuwangan sa adlaw sa piniliay. Samtang sa Northern Samar, tunhay ra ang pagpahigayon sa piniliay sa nagkadayang eskwelahan. Usa na dinhi ang piniliay sa barangay New Rizal, Catarman. Moabot sa 453,620 unregistered voters sa Northern Samar base sa datos sa COMELEC. Susama usab ang sitwasyon sa Silingang Central Elementary School sa Eastern Samar diin ang mga botante sayong miadto sa eskwelahan. Hapsay ra usab ang pagbotar sa Giwan East Central School. Matod sa COMELEC nga 63 ka mga barangay sa Samar, duha ka munisipalidad ug usa ka syudad ang anaa sa COMELEC immediate areas of concern. Uban ni Rod Prado, Chela Valiena, GMA Regional TV Live.